Hello mga parente, may gabi. Karong gabi una, akong vlog is tutorial. Tudluan ta mo unsa ang gamit sa zoom in ug zoom out. Sige. Atong buhaton, i-click na to ning plus sign sa tunga. Dayong 16:9. Then makuha mo video. Pili mo kini. So mo ni nga video akong for example kini nga video ato sang i-trim to left dayon trim to right. Putlan sa nato. So mauna na siya mga parente. Ang inyong buhaton mga parente, inyong i-click ang video. Human nyo click, inyong pinduto ninyo ning gunting, dayon split at playhead, dayon usob na po split at playhead. So mauna ni siya ang mahitabo mga parente. Mga parente, may gabi tanan. So putol-putol siya din ang inyong buhaton ani ang inyong i-click ning unang video nga putol. Human pinduto ninyo ning sign sa zoom. Dayon sa end position ta. Dayon inyong ipaduol. So mo na siya din i-check. So mo na ning mahitabo. Mga parente, may gabi tanan. Shout out ninyo diha tanan. Dayon ari na putas ikaduha. Inyo na pong pinduto ning zoom. Dayon sa start position na punta. Ipadako, ipaduol sa inyo Check. So mo na ni mahitabo. Mga parente, may gabi tanan. Shout out ninyo diha tanan. Atras na po. Inaot ko nga namos ka. Dayon kining ikatulo mga parente, pinduto na po ninyo. Dayon zoom gihapon. Dayon sa end position na po, padako gihapon. Check. So mo na ni ang kinatibuk-an nga video, tanawan ninyo. Mga parente, may gabi tanan. Shout out ninyo diha tanan. Ang inaot ko nga namos kapiskay sa inyong panlawas karon. O katong na mga min. So mura siya gaatras abante mga parente, mo na siya nakakita na ninyo kung saon ang gamit sa zoom in ug zoom out. Mga parente, may gabi tanan. Shout out ninyo diha tanan. Inaot ko nga namos kapiskay sa inyong panlawas karon o katong na mga min. So inana ra pag-edit then human ninyo ani inyo nang i-export. Kita mo ning export sa babaw inyong pinduto ning export. Nga sign dayon na nakita ninyo sa ubos export. Inyong i-click. Click ang export. Dayon inyong hulaton sa nga mahuman. Hapit na. Ulatara sa ninyo. So mo na ni siya. Okay. So human na. Inyo nang pinduto ning video. Mga parente, may gabi tanan. Shout out ninyo diha tanan. So inaot ko nga namos kapiskay sa inyong panlawas karon. So gatras abante siya mga parente, nakita ninyo. Gatras abante siya. So mao na ang gamit sa zoom in o zoom out. Nanaon pag-edit sa KineMaster. Nang hinaot ko nga namoy na kutlo sa akong itudlo og daghang salamat ug ayog kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. I-search ra sa YouTube Syung Vlog og don't forget to like and share. Sa sunod na po nako nga tutorial, makita-kita na po ta. Bye-bye.